Aduna kita'y panultion, labi na sa mga millennials, karon nga panahuna, nga kung di na gani sila kasabot, mingon sila maka-nosebleed mana. Tanan nga dili masabtan, gikan sa pagtuon diha sa eskwelahan, hangtod na ngadto sa kinabuhi, kung di na ganita makasabot, maka-nosebleed. Nag-nosebleed ba mo sa inyong kinabuhi karon? Kay wa ninyo kana masabti? Si Jesus, dili gyud gusto nga mag-nosebleed ta. Mauna nga sa Ebanghelyo karon, mingon siya, daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Mauna mga kaigsunan, nga ang usa ka purpose sa iyang pagpadala sa Espiritu Santo, aron inanay ang pagpasabot niya diha kanato sa kamatuoran, mahitungod, labi na mahitungod sa atong relasyon o sa atong pagtuo diha kaniya. Inanay, no? Nga paghimo o pagpasabot kanato o pagpaila sa iyang kaugalingon diha kanato. Kung matag-usa kanato, mutan-aw sa atong kinabuhi, no? Sa kaniadto, makaingon man kita nga, suswa, di ko kasabot sa akong gituuhan, uy, sunod-sunod lang ko, no? Musimba lang ko, kay kusion man ko ni nanay, o di musimba, no? O magampo lang ko kay requirement sa eskwelahan. Nakailalang yu ko sa Dios, pinaagi sa gitudlo, sa madre, kanako sa eskwelahan, nga panggrado lang. Pero karon, murag, lalom-lalom naman. No? Nga dili lang panggrado, dili lang tungod kang nanay, dili lang tungod kay napugos, kundi naan na tong akong inanay nga pag-ila sa Dios. Mao kana mga kaigsunan, pag-ingon nga, ang Espiritu magapadayag kanato sa kamatuoran nga diha sa atong kinabuhi wa pa nato masabtan sa una, mao'y usa sa gipadayag ni Kristo. He was not only talking about theological truth, but he was talking about your life and my life. Ang iyang relasyon hinay-hinay sa pagpadayag diha kanato aron unta kita makahupot sa kamatuoran nga diha gayo di ay sa Dios ang kinabuhi. Mao nga, kung atong lantawon, tanawon nato ang unang pagbasa. Perting kanindot, si Pablo niabot dito sa Athena, no? Sa Greece. Nya ang Athens, mao na ang center nila diha sa Greece. Nya ang panahon niya to ang Greece, no? Mao kana ang lugar of always pursuing what is truth in mind, no? Mao na ang birthplace of philosophy. Busa ang mga tao dito ma-attract yun og mga nindot kayo og mga hunahuna. Yun sa man pagsulod ni Pablo mahitungod sa pagtuo. Inanay, asa siya nagsugod siya kay pag-adto niya sa templo, naay usa ka luna didto sa taas nga matud pa sa unang pagbasa, gibutangan dito ang Dios nga wala mailhi. Dios wael, Dios nilang wa na ilhi. Motoy luna dito nga taas kaayo. Diha nagsugod si Pablo, nga mingon siya, kaila ko ng Dios ana? Kanang Dios wael, kaila ko ana ug iyang gipadayag si Jesucristo. Tinuo sa iyang pagpadayag si kang Jesucristo, kay dili man siya usa ka philosophy, dili man siya usa ka ideology or idea, kun dili mahitungod sa pagtuo, nay uban nga nangatawa. Pero nay uban nga nakadawat o nakakita sa kamatuoran. Because faith goes beyond reason. Ug ilang nakita nga, naay kamatuoran niini. Ug diha nagsugod ang ilang pag-ila kang Kristo.
Sa atong kinabuhi mga igsuon, na mga luna sa atong kasing-kasing sa mga Diyos wail. Diyos nga wa nato ilhi. Kita, nakabalo, pero wa ta kaila. Para panalitan, kabalo, ako si Father Bong, pero wa jud mo kaila sa akong pinaka-uyukan sa akong kaugalingon. There is an unknown part of our lives. Ug naana ka nato, mga igsoon. Matag usa. Ngano man, kay ang matag tao misteryo man. Amen? Oh, misteryo lagi ng bana mo nang wa ka kasabot ngano mawa man gabi pader. No? Tuwa di ay didto sa tindahan nag-inom og beer. Misteryo nga naa diha sa atong kaugalingon. Ug ang diha sa misteryo sa atong kaugalingon, diha kanunay naglihok ang Espiritu Santo sa pagpadayag. Sa pagpadayag sa pagkaanaa sa Dios diha sa atong kinabuhi. Nga matag karon og unya makita nato nga dili ta makasabot sa atong kinabuhi ngano kini apan pagbalik lantaw nato, uy, ani dayto no? Ingana dayto no? Diha nato maila. Salamat sa Diyos. Daghan siguro sa inyo, kung wa mo na to, ganiha sa pagsugod nato, pagbasa sa intensyon, matinga mo, no? Nagpasalamat si Father Bong sa gift of life. Wa pa may birthday niya. June 12 man iyang birthday. Magpasalamat naman sa kinabuhi. Daghan sa inyo, wa kay balo nga, duhay birthday nako. No? Ngano, karong adlaw, 10 years ago, was a significant day for me. Kay tungod, sa didto pa ko sa gawas, nihining adlaw, na disgrasya ko, hapit ko mamatay. Mao na nga, gina-consider na kong second birthday na ako. Ay, ingana day. Wa mo kabalo. Pero kung nakabalo na mo karon, baudi ay. Ingana po sa atong kinabuhi. Naay mga parte sa atong kinabuhi. Wa tak kay balo. Wa il nato ang Ginoo diha. Wa nato ilhi ang Ginoo diha. Pero pagbalik lang taon na to, ay, salamat sa Dios. Mo di ay ang kabubuton sa Ginoo diha kanako. So nagkalalom ang atong pag-ila sa Dios diha sa atong kinabuhi. Mao na mga igsuon, nga tama gyud ang prinsipyo nato isip mga Katoliko, that the revelation of the truth of God continues up to now. Dili lang kita moingon nga isip katilingban, isip simbahan, sola Eskriptura. Nga mao'y gipanghuptan sa ban, kung wa sa Biblia, wa na. Wa mo undang ang Ginoo sa pagpadayag sa iyang kaugalingon diri lamang sa Biblia. Kundili matagkaron og unya sa hitabo sa atong kinabuhi, nagapadayag siya pinagi sa Espiritu Santo, gipadayag niya ang kamatuoran. Kay wa lagi niya gihatag ang tanan in one occasion and one time. Kay maka-nosebleed lagi ang ato diha sa atong kinabuhi. Pero as we go along in life, naga-mature kita, nagatidlumpod ang atong mga kaamguhan, may tungod sa atong pagtuo, o labi na sa atong relasyon diha sa atong Ginoo. Mao na nga, karon wa po ko kasabot. Lord, salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanako. Pero pag mata nako ganiyang buntag, human akong ampo, tanaw ko sa cellphone, duha kabalita nga di nako masabtan. Una, usa sa mga higala nako nga nagtabang yun nako niadtong panahon nga na disgrasya ko, na heart attack, ug naa siya karon nga himuan og open surgery. Gift of life. Lord, gift of life. Sunod, nakugang kaayo ko o nadisturbo kaayo ko karon kay ang akong pag-umangkon sa
akong pag-umangkon sa akong agaw, nga suod sa among pamilya, ang iyang anak o siya mismo nawala nakauli sa balay. No? Nga karon ginapangita pa. Naay traces nga padung na sa uli, pero mura og wala nakauli. Nakayong kulod, salamat sa gasa sa kinabuhi nimo kanako. Pero kini, ang kinabuhi, ang nagasuporta sa akong kinabuhi mismo, naglatay sa kalisdanan o sa pag-antos ang ilang kinabuhi. What is your message, Lord? Hangtod karon mo na akong pangutana o gidala diha sa pag-ampo, mga igsoon. Dili usay masabtan ang dagan sa kinabuhi, pero uban sa Dios nga masaligon kita. Kita magapadayon sa pagpuyo o pagpanaw sa atong kinabuhi. Balo kita nga kining mga instances ngayong ani, ang Ginoo nagapadayag sa iyang kaugalingon. Nakapadayag sa kamatuuran sa iyang pagka-Diyos sa kinabuhi, nagapadayag sa kamaturan sa iyang gugma, nakapadayag sa kamaturan sa iyang presensya, bisan ang atong kasinatian, mao ang muradaw way presensya sa Dios. Kay lagi mga igsoon, uban sa lamdag sa Espiritu Santo, ugma damlag, o sa hinay-hinay, makakita kita sa kaamguhan nga gipadayag sa Ginoo kanato sa atong kinabuhi. Busa kining tanan mga igsoon, di lang siguro ako nga murag nga sa kinabuhi karon, nalibog sa kinabuhi. Di lang siguro ako murag nag-nosebleed diha sa kaayo sa Dios, kundili siguro usab kamo. Mo nang adalhon nato sa Eucharistia, atong gitawag na lang ipasa Dios kining tanan. Kay kibalo kita nga dinhi mga igsoon diha kaniya. Inanay siyang magpasabot kanato sa unsay kamatuuran sa iyang gugma o sa kinabuhi nga iyang gigasa kanato